May buntag sa to ang mga kaigsoonang mga pedicab drivers karon. Good morning sa inyo mga boss. Naay prangkisa man o wala. May buntag sa inyo ang tanan. Hinaot nga naa mo sa may panlawas. Maayo ang pagpamasada. Ang atong pagpamasada para sa tuwang pamilya. At the same time, matawag na to ni serbisyo. Matod pa ni Sir Tiding Kapuyan, ang atuang head no, sa TMC. Sa Traffic Management Center. Paggawas na to sa tuwang gahian, serbisyuhan na nato ang mga digosinyos ng mga pasahero. Ato silang tarungon paghatod. Okay, na yung mga report man god no nga ang uban bastuson no dili man hinoon tanan, gamay ra na sila. Oh. Ang uban mahal kay makasingil, dili pud tanan, gamay ra pud na sila. Gikalipay pud na ni Sir Tiding nang kanang mga driver nga masinabtanon kaayo no kay balumo ni napoy mga pasahero pud yung mga hilason di pud na to madinay na naagkaroy mga pipila based sa report niya itong nadawat no mga pedicab driver sa ilang pasahero ilang daoton si Mayor Joseph Gagas giun sa nila pagdaot based sa report. Okay, kamo nga mga pasahero, bantay-bantay ninyo kay naa sila'y pipila din ha ka mga pedicab drivers nga mag-consider na tumatawag na to ni sila mga iro nga mga pedicab driver. Gamay rin ni sila, ayaw mong kagool. Pero ba si maka-encounter mo ba? Mangampanya man na. O niya ang pagpangampanya, dili pag yun para rason kung anong ilahang manok o ilahang kandidato mo ato suportaan, dili ingon ana. Kundili, daoto nila si Mayor Joseph Gagas sa unsa nga bahin. Gibahin-bahin man gid ni. Okay? Kining problema sa kolorom sa mga pedicab dinhi sa dakbayan sa Digos. So gusto gyud mo gisgutan na to ni. Nagtuo mo nga dili may magisgot ani kay hapit ng eleksyon. Anam ko ning uban niya. Diha na sila magisgot ana ini gumang eleksyon. O karon nya wa pa eleksyon. Nagtuo mo di na to nisgutan ning problema sa kolorom. Sige. Salamat Diyos sa kape ha. Inuman na to ning kape ha. Diyos, murag nalimtan ni mo kasukar. Kining koloro mga igsoon, katong first 2 months unsay gihimo ni Mayor Joseph Gagas ani nga problema. Nasayod ta nga daghan kay problema sa syudad sa Digos nga gisagubang ni Mayor Joseph Gagas sa iyahang pagkamayor adtong 2019. Salamat Diyos ha. Problema sa baha, problema sa palengke, problema sa sementeryo, daghang kay problema. Problema sa gugma, daghang problema ang gisagubang sa dihang pagpuli ni Mayor Gagas, including kining problema sa kolorom nga nagkadaghan nga mga pedicab. Reklamo sa mga pedicab driver nga dunay mga franchise, matay hurot naman among pasahero kay gipangkarga naman sa mga kolorom, di ba? Og ang mga nay franchise ang atong paminawon dapat dakop yun, dapat wag yung kolorom. Kung na may kolorom dapat gabi ira na sila manggawas. Kay unfair kami nga kompleto, kami naay franchise, nami nagbayad mi kompleto ana. Kung mag-renew ka sa imong franchise, magkuha kag franchise, gasto kag panahon og kwarta kada tuig. Onya ang imuhang pasahero wa nagikilaw no sa mga kolorom. So unfair. Kasabot kay taana. O ato pong paminahon ang side atong mga walay franchise maluoy pod mo na mo oy naapod mi gibuhi. Ang gobyerno mo'y dumbulon. O niya gusto mi mo kuwag franchise, dili naman pwede. Limitahan man pud na mga igsuon. Di man pwede tanan. Mapuno na ning ato ang syudad, di ba? So naay pagkontrol ana. O karon, unsay gihimo ni Mayor Joseph Gagas?
In his first 2 months nga naglingkod as mayor atong 2019, gipatawag ni ini ang mga pedicab drivers and operators with franchise o katong without franchise. Asa niya ni gitapok? Wala may pandemic ato. Dina sa gym sulod sa Digo City National High School. Nganong din ha? Kay para na sila kaparkingan sila mga pedicab dina sa Oval. Ikaduha, ang gitapok niya, gibay batch niya tong mga pedicabers ug operators. Para lang mas masabtan dili po siguro i-100% na to agtangon og dumbol or basol bagaha ang buhatan sa mayor. I mean, dili direktamente sa iyaha kay ngano man kani nga mao nga isyu ang naagyoy power or ang pinaka naay panahon o nagtutok o nay katungod. Mao ang kining ginatawag nato mga igala og CDFRB. City of Digos Franchising Regulatory Board nya kung diin ang chairman ana mao si Vice Mayor Johari Banya. Ang iyahang co-chairman si City Councilor Ray Ayo. Isip siya ang naa ng Committee on Transportation. Usay sugyot ni Mayor Cagas, ni Vice Mayor Johari Banya o ni Konsehal Ray Ayo, isip sila ang chairman o co-chairman anang City of Digos Franchising and Regulatory Board. Usay sugyot ni Mayor para makabalo mo ha. Kamo nga mga pasahero makabalo mo, kamo nga mga pedicab drivers makabalo mo nga wala nagtulog-tulog sa pansitan si Mayor Joseph Cagas aningon-aning nga isgutanan o isyu. Ang sugyot karon ni Mayor ana nila, kanang mga nagahimo og sidecar dinhi sa Digos, dili pwede maghimo og sidecar kung walay permit. Mo na sugyot ni Mayor Cagas ha, kay para dili managhan ang mga magpadagandagan din ha nga mga pedicab, managhan ang mga kulurom. Kay wala naman nag-open og franchise pero murag na ko'y nadungog, murag mag-abri og 2,000 ka buok ba to? Correct me if I'm wrong. Mag-open og franchise si Mayor siguro og mga ingana. Ako sa nang klarohon. Okay, balikon ako. Pero kung naagid gani mag-assemble og kining sidecar, siguradoon nila nga dili yellow ang color anak nga sidecar. Meaning, dapat private ang pedicab o ang sidecar nga ginahimo sa kanang manghimuay og mga sidecars. Sumanay sugyot sa to ang mayor sa CDFRB. Ang nagunit anang transportasyon nga komitiba nga mao si Konsehal Ray Ayo, dati manang kaalyado sa Abante, di ba? Nag-Joseph Cagas na po na siya karon, si Konsehal Ray Ayo. So, dugay ni siya sa Abante. Dugay ni siya nahimong konsehal, kaalyado niya ang kanhi mayor nga si Mayor Piñas. Okay? Dugay silang nagkuyog. Pero remember this, ang giingon ni Konsehal Ray Ayo, may gani ni si Mayor Joseph Cagas kay nakahimo pa og patapok aning mga drivers o pedicab drivers og mga operators ikaduha kay gayon. Ni atubang nakig-istorya unsay problema, unsay sabutan, ni atubang ang mayor. First time in history nga naay mayor nga nakig-atubang sa inyong mga pedicabber, kaninyo nga mga operator sayod mo ana dito sa sulod sa National High School. Mao na giingon ni Konsehal Ray Ayo. Mao lang na ang mayor nga gitagaan og panahon niya makigpulong sa mga drivers ug operator sa pedicab sa Digos, mga pedicab, para lang gyud tagaan og solusyon, may isgutan nila unsa may atong himuon ani, unsa may problema ani. Saksi adto si LTO President si tawag ana diri sa Digo City, si Sir Edmond Arucha. Naa po dato apil ni Mayor og matawag atong gihimo nga tapok-tapok saksi.
si Sir Edmond Arudza to. Okay, karon ang pangutana mga bay. Magsigit nag-ingon ani giunsa ni Mayor Cagas. Ha? Giunsa pod ni Piñas ning problema sa kolorom sa iyahang panahon niya perting dugayan niyang nagmayo. Di ba? Ang problema sa kolorom, kabalot na nga mga taga-Digos, wala pa na mayor ni si Joseph Cagas, dugay na ng problema sa kolorom. Kamu mismo mga pidikaber, kabalo mo anak. Dugay na ninyo ng hangyo sa kanhi mayor, pero unsa may nahitabo? Nahatagan ba og kasulbaran ng inyong problema sa kolorom? Gipatawag ba mo bisag kausa lang sa kanhi mayor para maisgutan ang problema ha? Dugay na, nag-ugat na ning problema ha. Imagine siyam katuig si Piñas, nagmayor sa syudad sa Digos, nasulbad ba niya ang problema sa kolorom? Niya karon na ay tigpakalat din ha og pagpandaot ka Mayor Joseph Cagas, mga driver pa gyud sa pinikab. Para linlahon katong mga pasahero. Kuya, pag strategiya ba no? Oh. Natagaan ba o kasulbaran ang inyong problema nato diri sa kolorom? Sa mga pedikab, siyudad sa Digos, sa panahon ni Peña, siyam siya katuig. Nagdumala siyudad sa Digos. Simple question, natagaan ba niya nagsolusyon? Nahurot ba ang kolorom sa iyang panahon? Naabay dakop kanunay sa panahon ni Peña sa anang kolorom? Sige daw. Kamu nga na yung mga franchise. Nag-ugat na ng problemaha nga lisod na kailang katon. However, 2 years and 6 months ni Mayor Joseph Cagas, at least gisulayan niya glangkat ng ugat. Kanang dako og daghan na kaayo nga nikatay. Gisulayan niya naglangkat. Gipatawag niya ang mga first time ba nga mga sa pagkamayor nga ni atubang ka ng mga pedikaber nagsagol na din na mga prangkisa may mga tagduhay bana, tagduhay asawa. Gitapok mga operators, gistoryahan o gistorya taon sa may kuwanan na may ani. Nona, ako pagutan na garon. Ilang ipasangil karon kang Mayor Joseph Cagas ng atong problema? Gani kini pagsugyot ni Mayor Joseph Cagas sa City of Digos Franchising and Regulatory Board, dili tagaag permit ang nagahimo og sidecar kung gamiton para ipamasada. Dapat siguradoon nila nga dili yellow para tagaan silang permit og dili pamasahiruan. Kay managhan ang mga mubiyahe nga pedikab nga mga kulurom usala sa makapugong. Kung dili hatagag permit na nag-assemble og mga sidecar, kung ibiyahe raman day gani gihapon na. Usana sa mga ugat nga nalangkat ni Mayor Joseph Cagas sa problema nga nag-ugat gikan pa sa kanhi administrasyon aning Digos City. Karon kapalmoks kay mo, kapalmoks baga kay Magnawong nga ipahid ninyo kang Mayor Joseph Cagas ni problema nato sa kolorom nga sa siyam katuig ni Piñas. Ha? Nasulbad ba ng kolorom? In your dreams. Ha? Manay nakadaot ninyo na yung kabahog tik-tik ninyo ba kayang inyuhang mga sayop, ang inyong mga kapalpakan, ha? Ipahid ninyo ani wapagay ni kahuman siya sa katermino. Ipahid ninyo sa palpak, sa sayop ninyo, nga gihimo ninyo sa inyong tulo ka termino, mga tabaghaka mo. Ha? Grabe. Kung makasakay kung pedicab driver nga ingon ana, kanang kampanyahan ta nga ibasol nila kang Mayor Cagas ning problema sa kolorom, ay ingnon yun ako nga ayaw kong ihatod kung asa ko padulong dito ta sa ubal, tuyok-tuyok ta sa ubal, magisturhanay ta na. Ha? Ngano man dahil pakyawo na to,
para lang yun masupo na to ng ilang mga iro nga kuya ni mga iro ron kay namasada na. Ha? Pagbantay mo. Mga taga-Digos, pagbantay mo. Ha? Gisulti na akong rason. Nagtuo sila di ta magisgot aning kolorom kay basin daw na yung mga suko ng mga kolorom. Anong masuko man mo nga gisulti man nato ning tinuod niya na hitabo sa panahon sa kanhi administrasyon o giunsa ni Mayor Joseph Cagas ang problema sa kolorom karon. Okay, og moingon mo parehar na silang duha. Unfair pod na. Wala pa na human ang isa ka termino ni Mayor Joseph Cagas. Gisulti na nako kung giunsa niya ni pagsulay nga masulbad o masolusyunan ng problema sa kolorom. Mura po nig ng war against drugs ni President Rudy Duterte ba? Gisulayan ni og sugpo ang illegal nga droga, pila ka dekada o pila na ka mga administrasyon, pila na ka presidente ang nilabay, nya ni kuyanap og kalat na kay ang droga. Nasulbad ba ni President Duterte ang drugs? Wala. Pero at least naa siya'y nahimo. Diba? Maupod na kang Mayor Joseph Cagas. Nasulbad ba ni Mayor Joseph Cagas ang kolorom sa siyudad sa Digos? Of course not. Pero at least naatay nakita nga laka nga iyang gihimo. Asa man mo? Kining kang Mayor Joseph Cagas, nya wala tuod na sulbad ang problema sa kolorom, pero gisulayan o gihimo niya kung unsay mas tanaw niya angay o dito sa 9 years nga ninaghan hinuog taman ang mga problema sa kolorom. Oh. Pasangil man ninyo, nausya man mo, muna'y nakadaot lagi ninyo ang inyong sayop, ang inyong kapalpakan, ipasangil ninyo kang Mayor Cagas porket siya karon ang mayor. Ha? Huna-hunaan ninyo nga ang pagpuli niya ane din siyudad sa Digos, grabe na ni kuyanap na ng problema sa kolorom. Oy, nausa mo? Napay uban din ha nga mga di na lang ko magsultis pangalan, daghan kay Pidikab. Gitugutan ganin na sa panahon ni Piñas. Daghan kay Pidikab ka ng, usa ka operator, daghan kay Pidikab. Di ba dapat ko ana? Pila gani ang limit gani? Kay og panlitan, daghan yung kag kwarta. O di ba, nalibang kag sidecar. Wow! Imuha na lang tanan ning nagbiyahe aning Digos, di ba? Wala na katong naay isa ka unit lang din ha. Di na katukob og pasahero kay imuha naman unit tanan na nag-bayis-bayis aning Digos. Mauna sa ilang panahon, gubot, nagkaguliyang, walay klaro, way direksyon. Di ba? In short, ang problema sa kolorom sa previous administration, nag-ugat na. Dugay na kay ng problema, unsay gihimo ni Piñas anang problema. Unsay gihimo ni Mayor Cagas, gisulti ko na. Asa man ta? Ayaw mo palipat anang kuan kung inyong tubagan ninyo na kung na makachimpo mo anang ilang mga iro nga nag-drive rog Pidikab.